Mga isuon, nining naghinapos na nga panahon sa Pasko, ang liturhiya sa pulong nagpahinumdom kanato nga ang idala nga maayong balita sa mga anghel nga mao ang pagpahibalo nga ang Mesiyas, ang manunubos nga natawo dito sa Bethlehem, nagsugod na sa iyang public ministry. But the first reading today is reminding us to stay always in the state of grace. Kay ang kanunay nga pagpuyo diha ubos sa estado sa grasya will lead us always to do good things to other people. In a classical example, inyong nabati ang usa ka tao in the name of Abel. Siya kanunay anaa sa estado sa grasya, mao na nga sa paghalad niya, ang iyang gihalad ang pinakamaayo gayud nga abot sa iyahang tinaguan. Apan magbantay usab kita kay sa atong paghimo og maayo adunay dili mahimuot kanato. Ug sumala pa sa unang pagbasa, si Cain, ultimo iyang igsuon, wala man mahimuot sa gibuhat ni Abel. Ug tungod kay wa siya nahimuot, iyang ipatay ang iyang igsuon. Kay nganuman, wala man siya magpuyo sa estado sa grasya, kundili sa sala. Ug ang sala, naghatod kaniya sa paghimo og laing sala, nga mao ang linuog nga binuhatan ngadto sa iyang igsuon. Unsa may punto niini? Sa atong pagsunod sa Ginoo ug sa atong pagpaningkamot sa pagpuyo sa estado sa grasya, nga mao'y naghatod kanato sa paghimo og daghang mga maayong buhat, dili gayon kini garantiya nga ang tanan malipay kanato. Adunay pipila nga masuko kanato. But learn from the example of Jesus. Ang tanan iyang gibuhat, apan daghan ang wala mahimuot kaniya. Mao gayud kana ang dalan nga atong pagasubayon, ug mao gayud kana ang kinabuhi nga atong pagapuy-an. Ang pagsubay sa matarong nga dalan ug pangpuyo sa kinabuhi nga Diosnon dili daotan. Sa Ebanghelyo karong adlaw, si Felipe nakita ni Jesus dito sa Bethsaida. Atong hinumduman nga kining maong lugar, usa ka lugar nga abundansya kaayo ang mga isda. For sure, usa ni siya ka mananagat. Pero si Jesus miimbitar kaniya. Giingnan siya ni Jesus, sunod ka nako. Unya, si Felipe nga nisunod na kang Jesus, nangita ko siya kang Nathaniel. Unya, iyahang gi-invite si Nathaniel, pinaagi sa pag-ingon, nakita na nako ang Mesiyas nga giingon sa balaang kasulatan. Ingon si Nathaniel, aduna bagoy maayo nga magagikan sa Nazareth. Ang tubag ni Nathaniel nagpakita nga he is knowledgeable about the Bible. Kay ang balaang kasulatan nag-ingon man nga wala gyoy maayo nga magagikan sa Nazareth. Pero ignorante si
Nathaniel. Bisan knowledgeable siya sa Biblia, pero nagpabilin gayo siyang inosente o ignorante. Kay nga naman, tinuod si Jesus wala magagikan sa Nazareth. Dito siya nahibugso sa Bethlehem. Apan sa iyang paghimo sa iyang public ministry, dito siya nagbuhat niini sa Nazareth. Apan nakiglalis ba si Felipe ngadto kang Nathaniel? Wala. Kay nga naman, alam kang Felipe, the good news, dili na siya point or matter nga atong gamiton aron maglalis ta. Kundi gamiton nato na as reference in order for us to find sa maayo ug ang kamatuoran nga mao si Jesucristo. Giingnan lang niya, dali ug tan-awa. Unsa may nahitabo, layo pa gani si Nathaniel, niingon na si Jesus ngadto kaniya. Ani ara gyud ang tinuod nga Israelita nga wala gyoy ikasaway ngadto kaniya. Niingon si Nathaniel, giunsa man nimo pagkasayod kanako? Ingon si Jesus, nakita ko ikaw sa wala kapatawga ni Felipe ilanong sa kahoy igira. According to study, under the fig tree is a place where you study the Bible and also learn what you read in the Bible. So sa ato pa, kanuna ni siyang namalandong sa pulong sa Dios. Unya, niingon si Jesus, makita nimo nga duna pa'y mas labaw niini kay pinaagi sa anak sa tao, makita nimo nga ang mga anghel sa langit magsaka kanaog diha kaniya. So sa may point niini, ang point niini nga atong hikatunan gikan sa Ebanghelyo mao nga sa atong pagsunod kang Kristo pinaagi sa pagsubay sa dalan nga matarong o sa pagpuyo sa kinabuhi nga Diosnon. Kinahanglan gyud nga walay duplicity sa atong kinabuhi. Unsa may buot ipasabot ni ana? Kana bitong usa ka matang sa kalingawan nga ang usa ka contestant mukanta sa usa ka kanta nga gikanta sa babae ug lalaki, pero usa ra ang performer niini. Kung ang tingog sa lalaki ipakita ang side nga bunguton nga matso kaayo, nya kung tingog sa babae mo side gyud siya ipakita ang dagway sa usa ka babae nga kanang babae gyud siya nga tan-awon. Duplikara ang atong termino ana. Apan kung ato nang i-apply sa kinabuhi isip mga magtutuo kang Jesucristo, dili lang siya applicable. We need to have a holistic life. Pasabot dili duplikara. Walay duplicate. Usa ra gyud ang atong dagway. Ang dagway sama sa atong gisunod nga si Jesucristo. Kung si Jesucristo naglakaw, nagsulti ug nagbuhat sa iyang gisulti, kay ang ipasulti kaniya mao man ang ipasulti sa Amahan, wala gyud duplicity kaniya. O si Kristo nakakita kang Nathaniel nga he is an exemplary believer of God, mao puna sa atong kinabuhi. Ang atong pag-ampo, ang atong pagsimba will lead us to oneness in Christ. Kung buotan ta diri sulod sa simbahan, maora pod unta na ang ato ang kinaiya o kinabuhi inigawas nato sa simbahan. No duplicity. Dili mahimo nga murata o contestant sa
nakalimot na hinuon ko. Kinahanglan nga we are oneness in Christ. Kung si Abel nagpuyo always in the state of grace and lead him to do good things in the eyes of God. Sa ato pong pagpuyo sa pagsunod kang Kristo o sa iyang pagtulunan, we are one with Christ in word, in life, and in deed. Manindog palihog.